Mga guys, ako si Dr. Quack, ang Dr. Quack ng bayan, si Richard Gomez. Kabalaw ba mo mga guys nga ang balimbing usa ka tambal? Kabalaw ba mo nga ang benepisyo nining balimbing ang tambal nga sakit ayuhon arthritis? Musugod kag sa dili basta kaning balimbing makawala kini sa mga kolesterol sa nagsampong sa mga ugat sa imong lawas, no? Masayon niya ang pagdagayday sa dugo. So kung dili masayon ang pagdagayday sa dugo, mao katong batio nimo ang kasakit sa imong kalawasan nga gitawag kining arthritis. Kaon ani nga way limit sa matag adlaw kung naalang pirmi kay dili ni siya seasonal nga prutas, no? Kada adlaw makita nimo siya nga mamunga, tagsa ra kaay siya nga dili mamunga, no? Every month paglarag mamunga ni siya, mao ni siya ang tambal sa arthritis mga guys. Mupakuha sa kolesterol sa tanan nimong kaugatan aron sayon ang pagdagan sa dugo nimo aron maayo ang imong arthritis. Why limit sa pagkaon mga guys? Bunga sa balimbing. Share, like and follow Richard Gomez TV. Thank you.